dili lang sa kausaban sa panginabuhi o dogang income, pati gud sa mga kinaiyahan sa mga tao na murag na disiplina kay mahadlok sila pamutol sa kahoy. Sa una manuway ko, wa ko diste kakuha og kuan kanang usa ka sako. Karon katong nanginhas mi nag-uban mi sa ako sa membro nanginhas mi diha. Baya-baya nakakuha gyud ko usa ka sako isa ka planggana mao tong gipicturean ni Sir Eman. Morning tangali sa Bisaya bagungon. Kuan nga lahi sa una lahi karon kay murag mo pundo manggod ma'am ang kanang lapok sa puno sa mangrove kay sa una mo awas raman sa panahon sa tingbaha. Karon di naman kay kuan naman nila ang lupa sa kanang mangrove masangit sa mga gamot. Mao nang ang mga kinason dili pud mabanlas. Mao nang karon manginhas mi daghan gyud lahi ra sa una. Sa amo panguan, sa amo mga huna-huna nga kanang napananom namo mas dugangan pa namo pag-alaga o pag-atiman kay usab pa ana pod makatabang sa pagbaha o kanang mga tsunami. Isa pod na nga proteksyon sa amo adiri kay dool mi sa Pacific Ocean. Mao nang naningkamot mi nga ang amo tinanom nga mangrove, maalagaan, mangdagko para dako ang katabangan sa amo o sa sumusunod nga mga kabataan.